offering sa Ginoo, pila man. Gastos nato sa mga bata, magistorya mo. Ikaw murag imong sapatos 7 na katuig, no? At palitag sapatos nimo. Imo pong sandal. Mag-istoryahay mo. Nakaroon na usab ang inyong kwarta. Mga bana. Mga asawa. Niya ang asawa walay sige nga ni? Wala siya trust. Wala siya salig siyang yang bana. Ang bana po wala salig siyang asawa. Ang mga wife mahilig man mag-swipe, no? Ato na grocery swipe. Ang bana, Lord Jesus, kapila naman tumitunog, tutut. Tut. Ang bana ikulbaan na. Bisan na lang butang mag-fellowship. Pila man at unsa man paliton karon, mga praktikal nga mabutang, hilabi na sa butang sa paghalad sa Ginoo. Nausa na sila. Sa dihang mausa sila, as also to fellow heirs of the grace of life. Anong kinahanglan sa mausa? Kay silang duha, ang banaw nga asawa, sila man ang manununod sa grasya sa kinabuhi. Very significant. Gisgutan ni Pedro, gisgut siya una, grace multiplied sa chapter 1. Chapter 4, gisgut siya varied grace. Amen. Sa chapter 5, gisgut siya the God of all grace. Pero sa chapter 3, grace of life. Nga naman, kining grasya di ay dunay kinabuhi. Sa diha nga magpahimulo sa grasya, magadugang ang kinabuhi sa inyong kaminyoon. Unya mutubo ang bana, mutubo ang asawa, muhamtong sila. Unya silang pagkinabuhi, mahimo silang manununod sa grasya sa kinabuhi. Kinsa ang ilang maharong makadawat og grasya sa kinabuhi, bisan kining grasya sa kinabuhi muagay bisan ngadto sa iglesia. Mahimutang panalangin sa uban sa diha nga ang asawa magpasakop diha sa bana uban sa kalumo na espiritu og kalinaw sa espiritu. Og ang bana in like manner magpasakop po sa asawa, assigning honor. Amen. Tahoron ang asawa og piniagi niya na silang duha ang bana ug asawa mahimong manununod sa grasya sa kinabuhi. Onya ang ilang kaminyon. Amen. Mabusog, mapuno sa kinabuhi o makapaagay og kinabuhi ngadto sa uban. Ang hinauta nga daghang mga magtiayon nga mahimong tagapanunod, no? Sa kinabuhi, sa grasya sa kinabuhi aron mahimo ta nga mga panag-ingnan. Kay doon na may background dire, ang unang model si Kristo. Unya nga atong kaminyoon pod mahimo pod nga model. Amen. Nga si Kristo madayag aron ang grasya sa kinabuhi moagay diri nato, ay pamuslan diri nato og moagay usab ngadto sa uban. Amen.